At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito iya pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Uray agkakaimas dagito isang sangon tayo apang rabi. Sa anak anaragsak, awan kakaanak Pipita. Anya? Di ka gan buday? Apiri, hasta ti kunam? Gaputa, dispedidam iti ipapanaw mo man dito bugyasan. Umadayo ka man. Awan kakaanan ha? Subo ka mo't asubo? Kasta ti awan kakaanan na. Talaga nga awan kakaanak. Sa anak pailaan ang isubo. Sana kitaan. Gaputa, sa anak anaragsak. Kun, sa anak amakapangan. Anya, kakani buday. Kabaliktad mo tibag, baga madi ka makapangan ni Taraminaw. Di mo ka di magustuhan dilinuto? Magustuak. Saan ka amawatan? Nagadugat nga ibagbaga mo na ya budoy. Sapay subo ka asubo. Yak darod magustuhan dagito. Ala! Maragregragad din ang mga insubog na sana na malaong tangangan. Nyapay lang namin ti bagbagam. Kat kurang lang ag sinublat na kita kamot mong akisubaon. Sakit ka baliktad mo ti bagbagana. Iti garaw na kiti kamot ka nga nga na. Dalom. Dalom. Dadoy, minom ka. Yalabi naman na. Dadoy. Inom. Maray, awat kan ka buday. Ay, salbag namin ni Ayat. Ay, dinak mo lagatan. Amo sayam kita timid mo, tanaga doon, dinaipilkat kayo na boy. Di ka lang mapain kan Pipita. Ay, kasano ngamin? Di kamot lamanganan. Sika ti pangiturturngak iti ibagbagak nga awan kakaanak. Nita! Di kay agrik niya rin isang ti panganan. Tintulay bagbaga ni Budoy. Ngalala, di kay agrik niya rin. Ang mga nagpasugtun pa na inapaw. Nangan tayo pa, sa tayo agsasarita ka nagkakatawa. Tay, lumami isa, nagititaraw. Nga kayo. Sige. Kas napudnumot kami ngayon kaganay gayam ka mong tao. Ano ka di magustuhan nagitilinutaw? Magustuhak. Paborito to pa'y unay tila uya abulalo. Makaturturog akon. Si Kamoy, agkuyog tanton. Maud-udi kan, na makapagpudnukan kini Pipita. Agin inaw pairaan, iti nanganan tayo, iso nga, urayo mon. Anya? Laglagi po nga adayo ti lugar asumrekan namanon akatulong. Kun, sigon iti panakaawat ko. Saan sa nga iti sentro ti syudad ti ayan ti balay, ti pagpaayan na. Tasadino ti panakunam? Ruwar sa ti syudad. May sa barangay, iso nga. Ang mga no saan mat para balay no diket. Gardener. Anya gardener ti sasamamot? Anya ti amuta? Di pa'y lati naglawa agardin na pamulmulaan na ti asikasfon na no kasta. Wan matkit di sige kamo to. Gundaway mon. Gunudo mon tinasam it awan ni Pipita. Sakbay apumanaw manan. Naglukon. Kinantyawan nakmanan. Kasanumad ngamin. Amgag akagura nak ni Pipita no aramidek ti kan kantyaw ni Budoy. Mariknak ngamin anasinggad agayem ti pangibilbilangan ni Pipita kanya. Amangan no alasin na ti panagdaton ko. Ket adaywan na ko. Ay, urayik la makain na. Tagpakada ak tumot tayo. Salbag. Yakmat amot ibaga ko na. Ita kaya nakatugaw kamuto. Anda ka di pa ibilin mo? Anda pa ibagap? Ekwa. Jay, kwa ngamin, Pipita. Ngay? Anya din nalalaliw? Anya alalaliyak ti kunam. Daya mo. Ay.
Kunak lang ang dasagot alalal yun. Malinlinasan. Ha? Mat gaya. Aawaan. Sa anak nga glinas, Pipita. Wano, nagatal na kita dakulat mo. Iso apag rin ni si Rizan. Ha? Ay, saan? Malamin ka sa. Nay. Eh. Inipit mo matan na kita dakulat mo kadagitilo. Ay, awan. Sa anak ka malamin. Aywan gaya man niya. Tagkalakalandusan ng samay. Ha? Nagaangan ka? Saan mo saan? Ay, saan ka mawawatan Eh. ka mo to? Ay, wan gayam. Agpapagyo ako no bigat. Ay, kasta ay ijay gayang bagyo ti papanam. Kunak no kas kadagiti nagkatkatulungan iti kalabas. Nga si deglang iti bugyasan. Asin matlakit ni Tibagyo, di Tibugyasan, Unmutkit diya. Mabalinda kanto apasyaran. Wen, sa bagay, uray sanda ka pasyaran. Kasla dahak matla iti asin sa anak ni Madayaw. Tanalakamot ti panagiinawag tayaw sa niya. Kasla dahak lang iti asin mo. Uwanan niya. Ay, ganda pa iba ka? Inyan, awanan. Iso nga, agpakada akon. Sa paan mintulangan kinibudoy ti umalatiw di ti balay mo. Ta itulod da ka pagluganam. Kinunanay amok kalalaki nga uray kiti parking lot ti marapait agency. Stricton sakit ti dayjay. Natlaw ko iti panagsaong nga din pasublat kanya ti sekretarya ti agency ti telepono. Diya mo pala sa una ka nakigtuta ko. Ay, at ako siya simrak iti compound. Nagparparadan. Di matdong sa akin nakalukan. Naipapatisar ng iti tawa ti patog ti driver. Kita anak ti nakalukan. Sika ni Pipita kalay at salba. Siyak ni Don Paco Ricos nga agbalin nga amo. May kalumungan na. Kasta gayang, umaya ko na po! Lumungan ka. Wala po! Koreksyon di taawag mo kanyak nga apo. Manong panam kanyak. Ay! Sorry! Apay nga yamanaw, apo! Sir, kumaa! Imbaga kaon. Ngala, mapantan. One, sir! Iso ni Mrs. Paco. Mrs. ko. Iso ti amom a babae. Honey, ni Pipita. Wan, honey. Amuklatan ani Pipita, ta sinukon mo nga rod. Kumusta kan, Pipita? Naragsakak ka na salon ata ka nakadanon dito yung destinasyon ko, ma'am. Wan, kas makitak. Nasalunat ka. Awan pa kadlawan nga da sakit mo. Ala, baka mo kayo agsarita, honey. Ibaga mo nang italagadan diti balay. Kanoan niya talaga, itrabaho na. Wan, ingkag palasan. Sige. Pipita, medyo istrikto ti asawak. Ngam no husto matlakit iti trabaho. Awan problema. Napudot lang amin akanayon ti ulo na. Gaputa frustrated. Ha? Frustrated, ma'am? Apay? Ay, sorry, ma'am. Saan gaya marumbang nga dabagat mo, apay? Okay lang. Normal lang amuam no apay. Kat ibagakan ka. Ma'am? Saan ama ka move on? Gapo iti pandakapaay na alalaki kumati ka kay suna nga anak ni. Numabalin, lalaki iti kayat na nga agbalin nga inauna nga anak mi. Ngam babae mat. Sakit sa anak mat anagsikugan manipod idi. Naimbagla ko maano san nga. No, saan nga niya, ma'am? At ang amin problema iti anak mi. Sa nga pulo kat liman titawan na. Jaklat na may turong iti kayat ko. Ay, naistoryan kamutan. At tinasaya at umay ka. Itulod ka pala iti agbalin a kwartom. Tagin na nakapay. Awan mo't problema kanyan, ma'am. Sa anak mo tanaban nung nga nagbiyahe.
Saan? Aginanaka pa ay. Iti sabali nga aldawan ti panagistoryak. Inton awan ni sir mo. Wow! Isuka didi. Imba kayo ayayat, mami? Wan iha. Isot yung balin nga awir mo, Pipita. Ay, manang Pipita, kunamkan ko na, ha? Ay, nagkutong kan, nagtayag kan manang pipita. Wan, Alpha! Oops! Jak kayat ti Alpha, ayawag mo kanya. Alpi, ti kayat ko. Ni? Apay nga Alpi kat nakan ti lalaki tayo ta? Basta Alpi ti kayat ko. Tapno, kayat naktumatan ni daddy. Ay, kasta tiga po na. Iso akayat mo tagbalin na kas lalaki. Wan, di naksamat lata kayat. Nagbigdot kay ti dayta, iha. Ipatpatag na ka ni dadim. Kas iti panangipatag mo kan ko na. Mabisinak, mga anak ko man. Nay, kalkalpas taluan na nga. Amnay, ikamiti kanan na, Pipita. Gagangay dayta. Pagamuan lata mabisin, uray no kalkalpas anangan. Ala? Maalan, Pipita. Iuwan, ma'am. Alpha, umay ka niya kumida or tayo dasaran ka, Pabisin ka ako na sa'yo, tay. Wan, ma'am. Di nakmot ngaming pinakan ni mami. Ala, katno. Ing kaagidasaran, Pipita. Wan, ma'am. Umay kan ala na, tayo dasaran ka. Alpi ko nakat. Ay, tulang kan samat. Di mong nangagyain baga. Ay, wan. Sorry, Alfi. Alay pa, takbasit. Umay ka, mapanda na di kumida or tayo dasaran ka. May pagamaminen ka ni Pipita dahil tirumba nga mamon na. Wen, aging ga iti problema ta iti anak ta. Amunan. Nasayaat. Barang isang ti makaanos. Manipon hindi basit pa iti anak ta. Jakon malagip, gumano ti nagsusukat ayaya na. Madlaw ko kat naanos ni Pipita. Nagagat pa'y. Kastamot tinapaliiw ko. Malaksid dita na respeto. Adong ti padas na. Kaya't naasawan, nagdudumalakit di akita ti amo tinapadasan namot ang nagserbian. Barang awan problema iti trabaho na. Kang runan ti may papan kan ni Alpha. Wan honey, ni Alpha ti ad-adda akitaan na. Idi ka no basitak, natinagak ka no iti indayon ko, tabi na ibay anak ti yaya. Kasta! Nagdara ka no ti ulok idi, kuna ni mami. Si kamat, Alpha? Kunapay ni mami. Kaya't ka no idi ni daddy alalaki ako ma. Anong babae akmat? When ka no around? Iso kayat ko ti agbalin na kas lalaki. Mati Uri agan anong ka, babae kan tulat pa. Anya amati, kayat ko nga rod. Alpha, Alpi, timbagak nga awag mo kanyak. Apay aya natangkat ti ulam. Ay, makawat kan samot din, Alpha, ay sti Alfi. Gaputa di mo tungtong palan ti kayat ko nga awag mo kanyak. Alpi, agbalinak alalaki. Ha? Inaramid mo ka ni Pipita, Alpha. Inungta, adi na tungtong palan ti bagpagak, daddy. Anya ti di na tungtong palan. Baliwak ngamin ti Alpha anagan ko. Alfi ti kayat ko nga awag na kanyak. Saan na mabalinday ta akayat mo nga awag di Pipita ken ka, Alpha? Apay baliwang tinagan anay bunyag ken ka. Kayat ko nga rod anagan ti lalaki tinagan ko. Takayat ko tagbalin alalaki. Iti kaano man, saan kanto ngagbalin alalaki? Daddy, timot kayat yung alalaki ako ma. Stop it! Nag-English kayo? Ammumon titurungan ti saok, Alpha. Daddy, mabisin ako, maturog ako. Alpha, agsarsarita tapay lang. Agsubli ka. Excuse me, Daddy. Mabisin ako, maturog ako. Ang yamanan na dyan nga imbaga na. Mang konsensya ka rin. Ayan ni Alpha, honey. San mo ka ding inayapan amang rabi eh?
Naturugan. Amok, nasaan tayo na mapilit ang mga ramid iti kayat tayo. Lukas jay amasair. Ang mangkonsensya mo tayo. Nakalipat ka man gaminan, honey. Saan agagangay nga anak ni Alpha? Dakkel tinakay dumaan na kadagiti daduma nga anak. Alawan. Manan tinakabasol. Talaga makakonsensyan. Honey, Pipita, ikag matider dita. Sumango kan, tagigiddan tayo amang rabi. Wansan? Sakbay, amangan tayo. Anda pa ibagakan ka, Pipita. Anya na na, sir. Ammumon ni Alpha. Kayat ko asawan, ammumon, nanya ti problema mi anaganak ko na. Wansan? Ita, kayat ko ngagbalin kumakas ka na iti gagangay nga anak. Anya ti kayat yung asawan, sir. Rumbang ko mga iti pagadalan na iti ada diferensya ti utek na ti pangiser kan mi kan kuana iti paladamo. Ngem, jak kayat. Gaputa jak maklon nga da diferensya ti anak mi. Nangala kami din iti therapist. Nag-improvement basig. Ngem sana nakaanos niya therapist na nauyong ni Alpha. Saan mo tanaw yung di panangkunak, sir? kasta ti kunam, tadi mo pa'y unay nakasarsarita, Pipita. Amangan no agbabawi kanton ayaya na, numapadasam ti masugatan, kes kada madugulan. Anya? Ngem nasayaat ikinunama saan na uyong. Ita, kayat ko, asaan ka lang agbalin, ayaya ken ko na. No diket, agbalin ka pa ya therapist na. Ah? No mapaglimpyom ni Alpha, addan to sorpresa agunggunam. Inton malpas ti kontratam kada kami. O niya, Pipita, deal? Wasar. Urayawan kong kunak. Basta kumpleto lakat iti sweldo. Umdas kanya ko. Sa bali laang ti sweldom. Ta obligasyon mi nga itadkan karayta iti kadagtapos ti bulan. Sir, pasat ti panangaywan ko kanukwanan ti panangisuro. Wan ko namon, Pipita. Dakkel nga min ti problema mi ti diferensya ti anak mi. Kita ano anya ti mabalin ko nga ramidan para iti dayta, sir, ma'am. Sige, ibagam lang, no niya dang iti kasapulam para iti panangaywan mo iti anak mi tapno mapada. Wen, sir. Honey, awan mainayon mo, iti imbagat ken ni Pipita? Awanan. Ala, mangan tayo nga roda. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Mabalin ko man ang timang opisina. Itataadan matalag amang kita ka ni Alpha, aging ka iti isasarek na iti pagadalan. Wan, ngambili naman ang bag ni Pipita. Wan, amunan ti aramidan na. Kas matla iti trabaho dagiti pimanaw asaan anak kaanos anagbalin ayaya ni Alpha. Saan ta mababalawid Nauyong ngamin ni Alpha. Barig saan na adangran ni Pipita. Dayta, ti may isang ibagam ken kuana. Masapol amaliklikan ti panangdangran ni Alpha ken kuana. Aglisik, wano adaywanan no kasya kumarok. Sanay lakit din ni Pipita ditan. Sigun kan kuana, na duma-duma akita ti ubing tinaw-awer na. Nasayat nga rod no kastahani. Tay ko nakon, sapay ko maanusan ni Pipita nga aywanan ni Alpha. Yaya Pipita, mapantan. Agungot ni Daddy no mabaybayag ta. Wen, ururahin ka nga ruda makarupwat. Ala, nipid mo kanya ako na itabag mo ta siyak ni mga wait. Siyaklatan siyak nga rud ti estudyante. Napimpintas mo't lang nakitain no siyak ayayam, timang bitbit itibag mo. Ala, nipid mo kanya, siyak ni mga wait. Ay, no siyak nga iti awitam. Nagmayat nga taan niya. Ikamot, ang paawit ka? Mabalin, Yaya? Dakkel kan, Alpha! Saan na nasayata kitaan? Alpi ko nang ngarod kanya. Anya? Alpi, ti kayat ko nga awag mo kanya. Alfie, the pogi! Ila ibagbaga! Igan mo kanyak tabag mong tarumartan! Agururay ni Daddy, may
driveway. Dito yung bukot mo. Ay, alalapaw. Nagpapakamot ka niya ako ng pay. Ayan, maglatan. Bayat. Nagdagsan ka. Ala, dumsaan kayon. Pipita, sabilin mi kan mam mo. Di mo baybayan ni Alpha. Wait, sir. Ayan, dumsaan ka, Alpha. Bye-bye, Daddy. Sige, inton bigat, ninton mamim ti pakilugaran nyo. Sumrektumot iti opisina. Kayat ko manan. Dayjayan ni Junjun. Junjun! Ala, nagpartak ay madawang, sir. Ne, imaklili iti inawagan na iti Junjun. Pipita, darasam. Akalam ni Alpha ngay maklili iti inawagan na iti Junjun. Wan, sir! Ay, Alpha! Alpha! Umibot ka na talalaki! Gumangot ni Daddy! Nakita ka mismo, honey. Imaklili iti inawagan na iti Junjun. Iswa saan ang radladaw ng ti edad na ti panunot na dudikat imununan. Anya? Apay akas na ti kunam, honey. Balasangan iti panagrik nana. Anya? Honey, saan ba natila ibagpagam? Sa nga 15 lang di tawin na. Ngam agpampanunot sa nakaslagtawan iti 16. Agayatan ni Alpha. Isa bilinam to ni Pipita inton sumangpet da. Doblen na abantayan di anak ta. Maala, wan, tsak sa mamati iti ibagpagam, honey. Ubi nga tayo iti edad na ti panunot ni Alpha. Di mo ni pilit. Agdamag kanto ka ni Pipita inton sumangpet da. Alawan, di ka nga rod agungatan Makaungitak at talaga no malagip ko tinakita. Jaklakat nga rodon may concentrate ang trabaho. Saan kumatila pang panunuta, may papan ka ni Alpha. Nadagdagan ti parikot may papan ken kwanan. Saan ba't nga ta? Di ka ngamin ang pampanunot, iti atayo ang mapasamak. Anya nga iti amo ni Alpha, may papan iti ibagbagam. Ay basta, magbagam to. Ken bilinam ni Pipita. Sige, nagtrabaho akon. Bye, honey. Magdi di nakita. Agayatan ni Alpha. Sana mabalin. Agmanuga nga kadi, adi na oras. Manjakot! Gat kayatan! Iha, abay, anya di mo kayat? Nagugat manin ni Daddy! Manjakot! Ay. Pipita, apay ngagsangsangit ni Alpha? Kung amin, nasakit tinakom na itinaramid ko. Tinumpal ko ngamin timbaga ni Sir. Anya dayjay? Hindi ngamin napagdisak mi iti kutse, tindagas na kami ni Sir iti pagkadalan da Alpha. At dahil nawagan ni Alpha iti Junjun. Kaadalan na dayjay. Kasta ti mo. Kat? Maklili adagos ni Alpha, iyag nagan iti Junjun. Naijay tinakita ni Sir kat nagungat. Ay uuan. Imawag ti asawak iti addan iti opisina. Imbaga na ti maipapan iti dayta. Nagsakit tinakam ni Alpha kanya. Siyak namin tinangukas iti panangaklili na iyag nagan iti Junjun. Hindi saan na nga aramidon ti bagbagak nga umibad. Pinilit ko Anya? Saan na nag-eskwela ni Alpha, ma'am? Yung nagmalmalam kami di eskwelaan. Apay adi kay pailangarod na gawid. No di matla si Marak iti classroom da. Di nangarod kaya ti agawin. Amok, awan mali siya tinakita ni Sir mo. Ubing, ti panunot ni Alpha. Adayo iti ibagbaga ni Sir mo ti makagapuno apay nga imaklili iti dayja agnagan iti Junjun. Kastamit ti kunak, ma'am, ni Sir ngamin. Arasagin sa launan. Inlang namin adagos tiyan day ni panunot ni Sir pa kini Alpha. Daddy, Mommy, baby girl, baby boy, a family. 1, 2, 3, 4. 4 in the family. Alpha!
ito yung gatas mo. Inuman pa'y. 1, 2, 3, 4. Daddy, Mommy, baby girl, baby boy, and family. Ito yung gatas mo, kunak. Agoy ka. Kunak na nag-study ka iti lesson mo. Saan mo aday ta librom day ta? Librom sa pala iti grade 1 ka day ta? Libro iti kinderat yaya. Kayat ko da ito ya libro. Isumat lang ako na ni mami nga ubing kapay. Taday tamot ti basbasaan. Sa balitan ti libro ta high school kan. Kayat ko nga rod abas-basaon day toy. Ngam saan aday ta ti libro itan ko nakaraw. Ti libro ita a high school kan. Kat isot o kagam. Tapos saan ka masiro iti examen nyo? Saan ang ag-examen? Saan akong ag-eskwela? Allah! Agungat man ni dadim ano ibagang tikas ta. Uray agungat. Kanayon mat nga agungat. Ay, Alpha, kaguram ka din ni dadim? Saan? Kagura na. Di na kayat. Saan na kaakagura ni dadim, Alpha? Love na ka. Iso na lang. Ta saan na magustuhan tinakita na. Hindi pagadalan niyo. Basta, kaguran ni daddy. Hindi pa ilaang. Nilaang mami tinaanos kanya. Alpha. Alpi, iti kayat kung awag mo kanyak, yaya. Ano yun na malipatan? May saday ta apangungungtan ni dadim kan ka. Kasano balbaliwa mat namin tinagan mo? Kagurgura na. Amin na kayat ko, di na kayat. Nawan daddy kan. Alam, saan Di mo ipagpagati kasta. Agpay suman. Si daddy ni Junjun. Alam na na unay ida. Duwada kan adik na alam na. Ngam siyak. Sisyak. Awan ka duwag. Ngam di nagpay kay kayat. Nawan daddy kan. Tsak maawatan ti ibagbag am iha. Ni daddy, saan nakakaykayat? Nabaliwak tinagan ko. Ad-adamanan asan na kaya taong tanak. Saan ba't ngamin amabalin abaliwang tinagan mo, iha? Awagan daklang matiti sa bali. Sumat lat isurat ko. Kasano dayta? Alfie is my nickname. Alpha is my first name. Birngasan da ka iti Alfie? Ang iha, naagan ngamin ti lalaki ti Alfie. Dito ta saan ka mat alalaki? Nung kayat ni daddy alalaki Uray agan ano ka, di kanto agbalin alalaki. Saan ako na ba nag-eskwela, mami? Saan amabalin nga agsardeng ka? Agadal ka tapno agbalin ka amasirib. Saan kanton nga ubing? Balasang kanton. Napintas kan nasaririt ka abalasang no agadal ka. Gamno saan ka nga agadal? Kanya nga'y ti pagbalay nam iya. Ala, ituloy mo ti agbasa di ta librom. Tay matgayam librom idi kinder ka dayta. Kayat ko apas basaan daytoy, mami. Daytay librom nga inted da ijay pagadalan nyo ti basaam Tada ijay ti leksyon nyo anaskan nga i-review. Basaat tumatlaang dayjay. Mantyakon nga agadan. Iso asaan ko na basaan. Idulin ko pa ilaang. Dayta a libro ti idulin mo, iha. Naggraduar kan iti kindergarten. Naggraduar ka pa yan iti elementary. Iso a high school kan. Aggraduar kan tumatan iti high school no saan ka nga agsardeng. Mabayag pa'y dayta, mami. Nagrigatin. Saan ko amaw-awatan ti lesson mi? Sige. Kayat ko ti maturog. Maturog ka pa'y nga rod no kasta ti kayat mo. Ngamreingan na kanto ni Pipita inton makaluto iti pangrabian tayo. Good night, mami. Ay, saan ka pa'y nga good night, iha? Mangrabi tayo pa'y. Ay, nyalakit din ti kastoy. Sanan sa amalapdan. Ad-adan nga umadayo ti Rick na ti anak ko iti amana.
Naawag ti kabsat ko iti Cebu. Nagbakasyon ka no ni Amang. Ay? Amang yaw, sir? Why? Mas daw ka nga ta no apay nga Amang ti awag ko iti Amang. Imbes ko maadadi wano papa. Ay, talaga mas dawak, sir. Tapak ng kayaw. Well, amo ka mas daw ka. Gaputa ti Amang nga awag iti Ama. Kat ipasimudag na ti kinapanglaw. Agpaiso na ita, sir. Kasi ti day di tatang ko. Amang ti awag na ti day di apong ko unyong alulok. Sigod anarigat ti panagbiag me. Tala at abimak nang kami. Gapo iti swerte. Ay, nagkasat kayon, sir. Yung oray no bimak nang kami. Sana kayat ni Amang abaliwan mi ti awag mi kenkwana. Agkabaw nga minayin. Saan pa'y matkadi anak aro? Napakumba pa nga ro dati amang yaw, sir. Uray no kas diyang nagkabaway na kunayaw. Well, ado, imang luklo ko kenkwana. Inukataran ni mam mo, tinibakan ti akwarto iti first floor. Dalo santo tayo takbali na kwarto ni Amang, intun sumangpad. Wen, sir. Ket itapalaan, ibagakon, ang manayunan ti aywanam. Karaman ton ni Amang ko. Ha? Hindi ka matanagahan. Dubliak ti sweldo, may ti makabulan. Ang anusam to ni Amang, ha? Anya? Sana ka naimot? At adapay asaan anaimot ti asawa. Isa dubliak ti sweldo. Anya ti makunam, pipita. Kita ka? No kabayan nakto ti agaywan iti duwang agpadat ni kasasaan na, sir. Duwang agpadat ti kasasaan na kunam. Wen ata, agkabaw mo ta kunayon ni amang yaw. Ganto ni agpada, iti anak yun ti kasasada. Well, ket sapay ko mata maanusam to ni Amang ko, pipita. Sige, maya takiti kunayon, sir. Basta, kabalak lapit eh. Amok akabalam, tilang ringat na. No saan muntukit di amaanusam no nakaron ti kabaw na. Sapay ko maanusam to. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Sigun iti bayaw ko. Agkabawen ti Amang da. Iso asaan da na may pilit ti kayat da. Taison ti masursurot. Kastan sa, nakiti dadto mga agkabaw, ma'am. No, ibaga na puraw. Puraw, timangkang. Saan ang mabaniwan? Kasjay kano ni katugangag. Iso adi ka madanagan. Dublien minto ti sweldom. Kaano kaya sumangpat, ma'am? Amang ano inton o may alawasan. Apang isaw? Nadalo sa akong kagbali na kwarto na. Nasayaat. Kuyugan naktuman ang mapanag-shopping. Igatangak ni Amang Kulyo iti kumpleto nga arwatan na. Iniawag ka no nga minjabayaw ko nga ima-ima lakit di sumangpat ditoy. Anya? Nay, apay ngay. Saan da ka di apabalunan iti pagsukatan na? Saan ka no? Ibalang na ka no nga min? Ala, apay ngay ibalang na. Daan ka nun. Ngam, ada ka no paborito na abado. Nga iso di ka na yun asuot na. Kat amangan no isunto ti isuot na inton itulod na ditoy. Ay, kasta ka de, ma'am. Wan, kat ipakpakaunakon. Amangan no dagitay paybado na alabaam kat ag-surrender kan ta sigurado ang narigat alabaan. Ay, no panaglabalaw, laklakal tay ta. Kasta ti ko nam, tadi mo pa'y nakita ti jar ni Amang akatugangak. Ala, para makitam to. Kabailak ti amin na trabaho, nalabsat ti agsao, ma'am. Adong aminan ti pagas ko. Narito rak iti trabaho, all around. Dakla pagyamanan mi, numaan usam ni Amang Kulyo akatugangak, pipita. Pagpa Manila kami itong rabin, pipita. Mapanmisabten ni Amang iti Manila. Kasta ka di, sir. Pagbati kayo kon Alpha. Kunak no ikuyog yaw. Karaman nakmat, sir. Saan? Ang mga no sana mapakadaan, ti kaaddan to ti aramidan na sana nasaya at na makita na ni Lolo na. Ay, unmat kat di, sir. Kahit tidakas na, namnamaan na ngay kuyog yun dyan Manila.
libasan minton. Hala, ang mga nagwalan to, namaman na nakapanaw kayo gaya man. Makamukan to namang kita kan kuana. Uwan mat kindi asan, ngam panagpunag. Nasaysaya at saan nyo libasan? Sabagay, makamunto dita. Ninton pendrati makamo. Kan sika pipita. Ay wam tagbati kayo. Plus 1, 2, 3, 4. Plus 1, 5. Eh? Anya na namin bilang ang Alpha? Ay, Alfie gayam. O sige, awagan kay ti Alfie. Pawan na dadi kan mani na nakangay. Birangas ko lang matinagan ti lalaki, yaya. Apay kitin asaan akayat ni dati. Di nangarod kaya at pababae ka. Drawing ka matgayam. Sinantao mat na kita. Uwan, yaya. Ni daddy, ni mami. Siya kan si kadaytoy. Ala! Nagtayagak mo't launay ditan. Tantan-awak mo't diti tuk-tuk yun katadanin. Tantan-awam mo't talaga no dadto mayaya. Idi na minsan, sang takitang ti ulo na. Amok, nanyat kita jay ulo ni daddy. Si kamot? Anya nga damam? Kita ang jay kudil ti ulo na, ijay ayan ti alipuspos na. Siguro kat sapsapulam ti alipuspos na. Saan mata? Sika talaga tilay bagbagam. Amok mata, nanapukawan niya lipuspos na, tanasilingan ti tok-tok ni daddy. Ay uwan, anya. Awan buok nan jay tingat ulo na. Nagsiling pa ino dadtuman. Ala ka ha, tilay bagbagam. Ang mga nungtan na kanidalim na mangag na tikas tang ibagbagam kan kwa na. Awan tamot. Oh, di mo sasawan tikas ta, nang rona namang mangag na. Saan? Mabuti nga kini daddy. Iswa sa anak nagsasauwi ti may papankan kwa na namang mangag na. Katuan mat namang rin ka man. Apay nakita ngay drawing mo. Upat tayo dito'y balay. No addanton ni Lolo Kulyo nga amang ni daddy, 5 tayo ton. When na niya? Nalain ka nga drawing, Alpha. Agpay so. Sige, ag-drawing at pay. Ipakitak-tukan ka. Manak. Nakaturog mo't lahan ni Alpha. Kunaklan o palpasan na pa din kong gina-drawing. Makainanak mo't lahan. Ay, wan kayam. Kumusta nga tanda ka mo to? Asos. Diyak na sangsangon may nawagan. Katuloy iso, inak mo tinawawagan. Wagak ko ba makaturturog at matan. Sa medyo naladawan nga oras ti rabi ay. Ang mga nok. Ay, namawawag. Ang mga nodasar. Ay, di magkayang kabuto. Hello, kabuto! Ay, kasta ka day? Huray siyak nga raw. Diya ko nalaglagip tinmawag dita. Takadunay tararamidag dito ay. No iti matrabi ay. Nabanluwa ko. Kat maturog at ako sa tikayat ko. Awan. Mawatan kay matchip day. Amok. Madaman ti pa nang isagsagana yung kada kita mulaan yung manay. Ha? Ay, wan matchip day ah. Ibagam kinibudoy. Taano sa nalatat yung mulay ti patapa. Sige na ito dabyang na agardinay. Ha? Iwan may. Naimbag di patatas ngay mulay yaw. Mabalin nga may stuck basit. Sana kas ka nagitidad dumana ito na malungsot na. Wan. Nga lang arudahin ka mo tao. Makaturturog ako. Wan. Sige nga arudahin. Bye ka mo tao. Ay. Imbag na nakalangit kay mawagan na sapsapa pasit. Ano saan? Amangan no saan ko na nasumpatan na nakaturog ako. Darasam Alfie! Sabatin tan na dadim! Agdada ni ti driveway! Yak ayat, dituyak laang. Anya? Sige nga nagta sabato kita! Adulakit iti gargarot ni Lulaw! Ay,
katwa ni Alpha ngayong anak. Ay, Diyos ko. Sapay ko matakabalak aywanan ni da. Nasingpot-mat kidya ni Alpha. Amang iso ni Pipita. Iso tagbalin na kadkadwam ni Tibalay, numapan kami ang trabaho ko ni Pedra. Ken numapan matan iti pangadalan ni Alpha nga po kuya. Sir, pero may panang matmat na kanya. Mangnagla ka. Aha. Anak. Aglisak. May I dance, Miss Ganda? Amang, Sir, amang ano saan nga amo ni Pipita tagsala? Saan niyo apilito? Nalakalati sala arigodon, pakol. Yamang pako, kipirngas ko. Nalipatan yung tinagan ko nakadawan ti pako. Pakol. Pakulan kan tupay. Sulpeng ka, pinutot ka ko. Amang, Saan kit din apod no? Itarayam edeti bayang-yang apagsak daw. ngay, imbag man lamang. Urada ngagkabaw kayon, nga malagip yung pa'y matlagayam tinapalabas. Di nakatawaan eh. Pakulan kan makisam. Ayan tay sarakod kun aya. Awan sa rukod yo, imbati yo ijay sibo. Ay, langgung jay adem. Ilemeng namanan. Saan na ngayon lemeng, amag? Da kayo kanumat tinagkuna ngay bati yon. Tagpagatang kayo kani Paco aputot yaw. Uwag. Ayan nga gibaraw asarukod kaw. Napanan man nga minan ni Pakaw. Ang damat dito'y sango yun ni Paco, amang. Ayan na. Sana ka bulag tapno saan ka makita. Ayan tibagbagam ani Pakaw. Siyak ni Paco, amang. Yan, nakaro talagang tikabaw yo. Kasang sango dak. Saan dakid din na may lasay? Kung kunakalaang mo't Ha? agkamawak ayakat saan mo't. Di yo aklunan ngagkabaw kayo? Asino ti agkuna? Ala, ibagam no asino tinagkuna ngagkabaw akon. Talitikak ti ulo na. Asino? Amang, makapungtot kayo saan? Si kakade ti mga ibagbaga. Litikak ta sabot-sabot mo, kayat mo, Pita, ang lumungag. Ay, saan na dito? Di mo ikayang pagayado ti bata. Ilamong na. Umahin ni Lolo ko niyo. Saan nga nun may tinagayad na batok ti paglamangan, nakikiyak pa. Di ka ang pasalukong kanya. Ang takder ka lang, yaya. Anday tan ni Lolo ko niyo. Umahin. Saan pagtitirubingan? Hindi kang kutkuti. Tapno di na madlang nga naglamangat dito'y nagayad na batok. Hindi ka nga rudunay akit na eh. Mangangin sa tibuksit ka. Hindi ka agagasit pinapigsalita. Anya ka na yan. Ayan day tiputot ka. Aditan. Hindi na sapay mo tinagan to ya puko na. Mayat dito'y balay tiputot ko. Adas tatwa dito'y. Akin istatwa ngay mo't itiday ta masikaw. Adaya mo't santa masikaw. Jesus apaw. Pag-arupin na may sa akin. Estatwa masikog ka po. Tinitubig nga si malukog dito yung dastor ko. Oy, asino ka santa? Nga inyaramidan da iti istatwa. Ay, apo. Masikog ka mat. Hindi ka kutkuti, yaya. Nay. Amang ano aganak ka istatwa masikaw. Apo, Diyos. Ang kuti-kuti teksikog mo. Ay, apo, pumanaw ko man iti sangok pwede alakay. Naktangan ako. Sa balin sa talaga dito'y bagyo. Ado, te istatwa ang makapagkatawa. Putot ko. Ayan mo, agpakita ka. Ay, agyamanak. Umadayon, biro ka na ni Alpha. Agya,
manakapo. Pimanaw mo't langan iti sangog. Oy, Alpha! Rumala ka ditaan! Pasensyabla ko man ti anak ko kanti katog agak pipita. Makakatawak lakit nga rod. Pilya talaga ni Alpha. Imbag tanagayat ti Badok. Medyo nagdro ko ba sa nalingdan nagiti sa kami ato ha. Tinanakita nagiti dapan may. Ano saan? Pistado ako man na nangilambang ka ni Alpha. Noon niya ka tinakapampanunutan na. Nagado mabalin na paglingadan. Imbag ta medyo arapon ni Lolo Kulaw. Wen, di na nadlaw asaan kagayam nga estatwa. Maminsan pa eh. Ibisto ko ni Alpha nung ulitan niya taglambang iti duster ka. Bayam, tabagbagak ni Alpha. Madiya talaga din siya nga inaramid na kan ka. Imbag nakadigdigos ko hindi, ma'am. Ano saan, ha? Kastaya. Wala, ma'am. Ano saan? Mga nananukid din ni Alpha. Abang, mapana kag trabahon. Nagbati kayo ni Tibalay. Si Akpay amaulila. Saan kayo maulila dito eh? Ada ni Pipita kadwayaw. Pipita? Uy. Ay, huwag gayam. Saan ko pa nga inyam amu kada kayo ni Pipita? Pipita! Pipita! Ada ni Pipita ija kwarto ni Alpha. Tultulungan na amang irumbuat kadagiti itugot na ama pa ni tiskwilaan. Basta ya. Diyak pa gayam na yam amu ni Pipita ni amag. Kunam kat nakita na ni Pipita ngam impagarup na amasikog nga estatwa. Anya? Masikog nga estatwa? Apa masikog ayan ni Pipita? Pinagsikog jay anak mo Hindi ka man hani. Saan nga oras ti rabraba kita? Kasano asaan nga agla nga amasikog ni Pipita? Kat nayra na nakabado itinagayad a duster, idinaglemang ni Alpha iti duster na. Anya? Nagsalukob ni Alpha itinagayad abado ni Pipita, tailamlamangan na ti lolo na. Saan mo ta nagkutkutan ni Pipita? Iso nga impagarupan ni Amang nga estatwa. Pila di anak, ano kastakid, tinaramid na. Wan nga ron. Di matagsaon ni Amang. Ay, Amang, di kay matagsaon? Si Kani Pedra amanugang ko anya. Ayuwan Amang, siya ngagpaiso. Amang, apaya mira-mira inyo mo to'y manugang yaw. Maday. Nakaasawa kan sa iti mananaaw. Tis-tismis nakti manugang kaw. Maday. Malam kayo, napong kulaw. Anya to'y ipasangom apangaldawak. Sinig ka nga udang, Lulaw. Ay, mas ka. Nagluloko kan. Apay, Lulaw? Kaya't nakmat apagkuripaspasanan. Apay nga yakas tati ko na ayaw, Lulaw. Kat natid-tidanak te-stroke. Pag sidanak kit din iti pagpa-stroke. Ala, jak amo nga stroke victim kayo gayam, Lulaw. Kaya't ko nga abutan ti nga gasot atawon kaw. Ita, dagdagan nakit din nga agunat. Ay, ngay, saan mo't Lulaw? Sorry, jak amo high blood kayaw. Ala, saan lang nga nadadati si tayo, Lulaw? Anyat kayat yung ay atay sot isa ganak. Tay pagpaanay-may. Ala, madi ano ganimig kayo lakot nga ron? Uray anya ditan asaan apagpahay blood. Mabisina ko. Jesus, apaw, anya nga dati pasitak iti ito yan na amati amaw. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya ti bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Dati mas impasidam kanya. Kanya day aya. Yak ngamin nakita unay, ta agarapak matan. Sakit tuleng mati agong kon, tajak makasayaw. Anya?
tulang kay agong yaw. Adamot ay agong atulang. Tungarod agong ko. Ay! Sa bagay, no agtulang tilamayag kat sana makangag. Tulang mat nga tati agong no sana na makasayaw. Wow, di mo iyaw awan di damdamak. Anya di na imas nga impasidampan niya. Dilata akong bit mat lulaw. Dilata gayam. Wen lulaw. Kasanaw, di umat kayat di sinigang ko nga udang. Para kadasarkan Madam Maruden dahil ay no di umat kayat. Nasaysaya at pay. Yaya Pipita, ada akon. Nay, asino ka asimurat dito'y balay ti putot ka? Alalya! Yaya Pipita, alayatin ka! Nay, itarayan nagayam Asino ka kunak? Yaya Pipita, alayatin na! Nakagaya mo niya isang! Lolo Kulyaw! Tiliwang dalta, saan akabalay asimrat dito'y balay ti putot ka? Lolo! Iso ni Alpha! Umayin ni Yaya! At napang urna! Gitit ka lang likod ng Alpha! Sakti ba ka mo kini Lolo? Pang-urak tayo ta! Aglisi ka, Pepita! Apaw! Imbag na nalisak! Sana ka natiruan! Tumali ka na sa! Bilisan! Nay, nakatarayan diyang tatakaw! Lolo! Saan nga tatakaw ni Alpha? Nagapamati apila! Ha? Ang subli ka di kasabaan! Lolo! Didak pangauran Sakti Pipita! Ang subli ka di kasabaan, pilat! Apaw! Dita kayo! Pinagsangit ni Alpha itay napanak iji kwarto na. Pangamin ma'am! Kinangkamat ni Lolo Kulyaw itay kasangsangput na nagapoy niya pagadalan. Anya? Saan nansapay lang aming nga amo nga anak yun ni Alpha, ma'am? Ibagbaga na kitin nga tatakawi sa akin amat na. Diyos ko, kasanon no nakamatan na kat na pang-or na. Day tangarod. Nagsalida at kindi ma'am. Impagtasaan na ka natirwan edi sinalidaak ta pang-oran na ko man. Uy madam, pang-oran na ko man ni Alpha. Pinagtaray ko na. Iso nalisyan na ni Lolo Kulyaw. Diyos ama na nga asi. Nauyong ni ama. Uy ma'am, yak mapabasol madam. Tagkabawan. Masapul ang mamuan da ito iti asawak. Agpagkat ti anak ni iti katugang. Abi manan. Na mga nusan pa asimbrit ni Pipita iti kwarto na. Kanayon sa ama kumiyo kumuray no rabi. Napay no awagagit. Di kampay makapagsarita mo't anaimbag. Tapagamon agpakadan. Awagak man. Agpaspasara ka. Maring san pa yan nakaturog. Naddan iti kwarto na. Hello ka mo tao na yung magarabi ay. Kastawad Pipita. Nagpaspasara ka ng mawag. Parang kunak, hindi ka pa'y nakaturog. Okay, kumusta kan? Ay, kas-kastrik ko dito yung kwartaw. Ipay-ipay ko man nakaturog ka kan. Diyak inururay ti amo ka lalaki. Kasta ka day? Oh, apay ngamin inururay mo. Imbaga, tipod na napasama kitay. May papaniti aywan ko nga anak na. Ganti agkabahon nga mana. Aywan ko matlaan day. Ay so? Kat, anya kami tinapasama? Ay, atid ka saritaan ka mo tao. Kasta. Ngala, di mo araw din istoryan, ta mabannog ka lang. Sa anak mo't kidi mabannog ang istorya. Amangan na mapuyatan ka lang ng istorya, pay. Ay, sa anak ka mapuyatan, no sikati ka sarasarita. O sige nga raw din, istorya ang tadenggag, Pipita. Wan, sige, irogek ti ang istorya, ha? Dumag ka! Anyagat gaya mo dagiti aywan mo dita. Agpada kurang ti panunot da. Wan nga Yang mawan problema kanya, kamutaw, kamalak. Nasanay ako
Ay, wan mat kidi Mamati ka nalag ang laking kanti kay wan iti ubing kanti sigod nga ubing. Wan man? Sige nga rodan. Agan anad ka dita. Wan, di na ka di pa kadandanagan. Palagi plang mo ta. O sige nga rodan Pipita. Good night. Bye-bye. Ay, itala nga medyo napaot ti panagsarita makin ni Pipita iti cellphone. Sigud nga min awaga ket agpakada-adagos. Kastak matking kwa na. Paggamuan la tagpakadak mo na di na oras. Oray di kang pa'y nakapagsarsarita anay imbag. Awan pa'y kat sirbi ti pa nagsarita may nudaduma. Takas lawan mo't kas iskat ti sarsaritaan may. Oh, niya ka no. Huntun kwan. Babay ka mo to. Kunanan ton. Anyat ang aramidan ni Lolo Kulyo di tarate. Nakatalukap iti landok ato ka. Aray may sa titurong dagiti matana. Kas na may display abuda makikita kiti balay ini dagiti danduba nagbalin nga amo. Pandik lang amin kat ni Lolo Kulyo. Isuakas labasit abuda. Agsibugak manlangan ka dagiti masetas. Uray na nasingpot mat ita dagiti aywan ko alakay kan malasita. Ay, ang nyakit nga minin dagiti natumpo nga kita. Napagpayan na babawanay. Paaraaw-awir iti lakay kan malasita. Nga agpada ano mapalin kat di mapanawan. Jakdak kumasingaan ni Apong Kulyaw nga. Tungod sa palya pag naaknot iti sango na. Ha? Ay, apingay. Kasla agsabsabat dagiti bukol-bukol ti matana. Lolo Kulyaw! Lolo, anyat napaspasama ka na kayaw? Lolo! Sika, higanti apilat. Ay, apay asing anak. Higanti apilat ko na nakanyak. Ay, kunak namin na ano kayo, Lolo? Apay ngayon, duling-duling kayo man? Adakit kita iti panunot ko. Ha? Panawan nakman dito. Isturbo ka. Ha? Ay, sige, Lolo. Imagine, sabat kayo may talang kayo. Sige, Lolo, ituloy yung aron na kitaan day iti panunot yaw. Tagsibugak ka dagiti masitas ni Madam Pedra. Anak karuman dito kwarto kaya Pipita. Anak basta na mga. Anak, apay nga, Alfan. Kabutong ko di lakay. Lakay kung ko ng lulong dayjay, ama ni Daddy. Uray pa'y. Agpada na kin Daddy anahuyong. Saan ako na mga? Ay, isarkan kanto lang arudan iti kanong dito, kahit mau. Saan nagkaroon na mga? Ay, sana mabali na di ka mangan, lumaad ka no di ka mangan. Siyempre, kumutong ka. Agsakit kan tumatay. Uray pa'y. Sige, saan ka nga rodan nga agsangay? Matumpal ti kayat mo, asaan kan amangan. Matumpal ti kunam, asaan ka nga isarkan iti kanam ti kwartaw. Kat no di kan mangan, apulos, lumaad kan to, kat ibagadan to nga alya ka. Anya? Agbalinak akas ijay lakay nga alya? Shhh! Oh, di mo pigpigsaan. Di mo ipagpagkakas na alya ni Lolo ma. Sus, kamatin na kanto mananikat ang mo. Siyak nga rin ti alya? Katuan! Ay, sus, agbalin ka analaan. Agbalin ka akas na alya no di ka mangan. Sige. Sige, mga anak ko. Kastaman ti kayat to. Nasingpat. Wala, may kangarudin ti kumidor. Tay dasaran kan iti kanal. Ang anon ni Alpa. Wen, sir. Pau, talaga kabutang na ni Lolo Kulyo. Nagrikat ko ngayon ay ayaw. Agyaman ak Pipita. Sikam ti denggan ni Alpha. Tasyak, tinak matendeng-denggan. Apay kano akay kayat ko ni Daddy nangam iso. Imbaga na ti kastaken ka, honey. Wan, kasano? Adayumat nga mintirik namkan kwa na. Iso adi mo mapabasol. No kastamat kan. Tidakas na, iramraman ako nakagura ti anak ko. Sana bali, ma'am, sir. Kasaritak naman ni Alpha. Amo, kamawatan na dagiti bagakin ko, ama. Alaman nga ron, Pipita.
Padang tugunggunam ka na kami no mapaglimpyong ti anak may. Ni Sir man, kanayon na lang ay baga nga dan tugong ko na. Umdasan ti sweldo kong itin yung kanyak, sir. San man? Sa anak nga imot. Basta adan tugunggunam. Nang runa no karaman ni amang ko ang mapaglimpyong ti panunok na. Adda ka di ag subli anormal? Nga agkabaw, sir? Honey, imposiblin sa dayta. Anyat ammo tayo ngay no kasta. Nagsaya atan na mapasamak dayta, honey. Ay, sige nga raw, sir. Bayan niyo. Kita ek nanyat mabalin kong aramidan kini lolo ko liyaw. Awan serrek ni Alpha iti pagadalan inton sa baduhani. Uray data. Awan mat opisina. Isungada na panunot ko. Anya dayta, honey. Anya nga tano agaliwak say tayo mat. Mapantayo ag pasyar iti resort. Mapalin mo. Nasaya para ni amang dayta. Para kada tayo amin, honey. Nangruna lang unay kadata. Saan anasaya at no trabaho latan ti pampanunutan. Uwan mat kandiya. Sige. Agsagana tayo nga ron para yung Sabado. Agpasar tayo. Sa dinungay, ti pampanunutan mapagpasyaran tayo. Itinalatak at tourist destination. Kakaiso na nga italaan na panunot ko dayto. Iso mapantayong iti di kalidad. Nala, makamukha nga ron no sa dinungay. Ibagam ka na pipita ka na Alpha. Ta syakmat, imang ibaga ka ni amang. Amang? Si kantay putot ko anatataar ngam siya iti may sa adigos. Suga na ba? Syak ni Paco. Talaga anataar kayo. Da kayo, ikataaran. Kastaman ti kayat ko. Ngam, uray agin tataarak tapod numit anataarak. Amang, kaya't ko tag-relax. Anya ag-relax? Agpamasahe iti checks? Kasta ti amuyo pa nag-relax. Uwan mat. Langgong niya ato'y akong padrik ije nagbugsutan. Ning, apa na di akong padriyaw? Insungsung nak ede anapan anya day jayan? Napan kayo nagpamasahe? Uwan nga raw. Anyat awag dan ijay agparing at sa agdigos itinapudot. Nagsaw na ba kayo? Uwan. Malagip ko launay. Nakaung-ungtak iti di inang iyo. Kasaya, nabayagan na dyan yung malagip yung pay. Uwan mag. No, kasta, saan kayo pa'y nga ron nga agkabaw? Nagkunang agkabaw amangan no ni bakat mo ti agkabaw. Uwan kat nga ta. Ni bakat mo ti agkabaw. Kan uray sika. Nay, di baga nga agkabaw ubing pa'y amang. Sakti ubing. Palaway, gusto kayo. Kaya't siya, relax. Launay kaano? Ita ka din? Inton Sabado, mapantayo iti resort. Apaw, kaya't ko launay. Ijay sa resort ti pakakitaan kadagiti ado pukpuklaw. Pukpuklaw? Well, ado tinawawas na'y apukpuklo ijay saan aya? Pukpuklo ka no? Ado na tamot agi sorsori ti pukpuklo ijay. Gumatang tayong tao. Ay, kapoy ka pa ako. Di mo amot ibagbagak apukpuklo. Alya nga may nakita ti pukpuklo na itang ibagbagayo, amang. Dagitay agandap alop-lop po. Ay, nakaya talaga amang. Saan nyo palagaya maniwagsak ti kinalibtak yaw? Dagdagari. Amangan no ada makangagkit ambunan dak.
sus. Iti dahitoy ataar. Nalakaaya ti pag-iinagawan dagiti pukpuklo. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pao, nagsayatin ma'am. Napinkas din na panunod yaw. Wan Pipita, rumpang lang agaliwaksay tayo. Saan lapasig at trabaho ti sangwen tayo. Ewan mo na, ma'am. Kaano ka day? Inton Sabado. Iba kayo nga ron, nanya dagitinas ka nga itugot tayo, tapno may sakana ko, ma'am. Well, mga lakay ti ballpen kan papil, tailistam dagiti ibaga, tapno awan malipatam. Wait na. Alpha, italang man na sumurigak dito kwarta. Daddy? Ay, ano tayo taramid? Nagadun tayo tayong paskil mo dito headboard ti kamam. Pasig a drawing? Uwan, Daddy. Apa nagita sinantatao nga drawing mo? Nagita ti pangibimo sa miti oras mo. Imbes ko maadag iti leksyon wano librom ti sangwam. Apa nagita drawing aya? Daddy, andak ka di akay kayat? Ti saludsod ko, ti sung batam. Saan kat asyak ti pagsaludsodam? Sandak namin na kayat. Kaya mo sakit di masaktan. Apa na kita drawing kunak? Pasit ka day, teleksyon nyo na kita. San, Daddy? Kuma, at kay ayam ko. Awan mat ngamin. Anya, itinay tanga edad mo. Ayam pala't pampanunutan. Alak na kita. Daddy, saan ka pa yan alpas? Di ba agawin? Itad mo kanyak na itaon sa. Tun malpas ko. Anya. Ada ka matlagayan dito ikwar. Tama ti anak ta. May iha, apay. Hani, anyan mo paspasamak dito eh. Masurunak. Imbes nga agbasa ka na kita libro na tabarang aglimpyo ti utak na. Sakmad. Anya, agigga ita. Di mo pa'y lamaaklon ti kasasaan ti anak ta. Diyan mo. Magbagaman ta anak mo. Wala sangan. Ngam inuubing palat. Aramid na. Alpha, iha. Apa nga kung uwat ni Dadim? Di na kayat na ito drawing ko. Anya ka nagita? Nagado nga ibipaskil mo dita headboard. Happy family, Mami. Wala niya. Maawatak dahi tamay isang drawing mo, iha. Upat asin ng tao dagita nag-aabay akas lamagmag na. Ada may sa itilikudan da akas la sumursurot kadakwada. Ada bit-bit na abag. Napintas ni Ornos da. Bag ko na yung tabit-bit na. Anya? Happy family. Apa ya sobra dahi ta in drawing mo asin ng tao? No ti family tayo dahi ta in drawing mo? Kaay-ayam ko dayta, Mami. Kaay-ayam mo? Sino? Awan. Ada ko makaay-ayam ko. Awan. Saan ka maawatan? Usto pa ila dahi ta. Umay kantamangan tayon. Nakaluton ni Yaya Pipita. Sa anak amabisay. Sa anak amangan. Pandatkin na nyo aya. Taapay asan kayo amabisen naman. Awan. Binuyak lang dahi tahi ganti apilat itay. Tabsugak matan. Anya? Binuya yung laang ni Pipita ang nagluto, nabsog kayon? Ni Abang. Mangrabak man nga tan. Amang. Nakasango kayo niti pangalan. Mangan kayo Maan ano aya? Buyaan kayo lang man. Anya? Excuse me, sir. Alay bagam, Pipita? Nabusog na ata. Iso nga minti para naman kadagita linuto kita nagluto. Doa kami ang nagluto, sir. Isumat lang hayam.
Nagagatday tayo ganti apilat. Akanayon amang banbantay kanyak. Uy naman. Saan nyo nga ibaga ahigan ti apilat ni Pipita? Tamangan na pasunod. Awanton ti mang bantay ka na kayo, no kasta? Agpay sumat akas lahigan ti apilat. Nagbado lang amin. Edin talapos jay pilat atok-tok maak ijay kasabaan. Ala, nilolo ko liyo. Sa anak mo na pilat. Ay, amlatan Pipita. Uray tanda pang balis mo no di masunod. Anya day tasar. Pandeg kendakkel ti buksit ni amang. Kaslamot batog. Gusto daytan. Malala, gusto na kita. Ada tayo iti sango ti grasya. Kala namang, kargaan nyo tapinggan nyo, tagdadanggay tayo amangan. Ay, lulaw. Anya ka na kita linuto tayo ti kayat yaw, tayo so ti karga kitipinggan yaw. Daita man naruruot ti kayat kaw. Karga ang araw doon ti plato, pila. Oh, anya ti kinunamhan eh. Makais-isip ak, abang buibuyak ni Pipita itay pang magantayaw. Apay, Nakadungdung mo kanya amang. E din tabir-bir nga sang na itipila. awan na niya. Diyay ti pakakitaan na talaga na singpat ni Pipita. Awan makunakan ko na. Uy, iti dahil siya nakitak apa nang si kaso na kani amang. Pudno, ti kinanam. Awanag, ti sapulan tayo pa. Uray ti panangasikaso na kani Alpha. Nakadungdung mo. Ngam ti jak magustuhan. Kaslaan adamat kan ani Pipita ti patyan niya Alpha. Di na akong ikaskaso. Honey? Magbagaam di anak mo. Mga ada saan kong kanit importansya no di nak-respect po. Honey, di mo mababalaw ni Alpha no adayo tirik na hanakan ka. Tamanipod na ipas ngay, naupay kan. Impakita mo adi mo magustuhan ti kinatao na. Honey. Nala, bayan, bagbagaak ti anak ta. Ubingat ka lupay ko na ni Mami, Yaya. Isuasaan ko ka no ang maawatan. No apay akaungat nak ni Daddy. Ubing galaeng, iti panunod mo. Ngam balasitang kang aminan, Alpha. Balasang kanton. Ang alala, di ka nagsakit. Hindi mo ibagbaga, di mo maawatan ni Daddy, ha? Amo, ngamong tiga po na. No apay adi na kay kaskaso. Yaya. Amo, aday bagakin ka. Masirip ka. Masiribak, Yaya? Wan, naglaing kang ag-drawing. Kat oray saan mo nga ibagbaga. Mapugtwak, di bang panunuta, minag-drawing ka. Aniya? Wan, Alpha. Alaman, iba naman no, payakas jay dagiti drawing mo. Happy family day, Jay. The Daddy, kan Mami, kan siya. Oo, makita? Husto ka. Nga mamaw. At nasaan ko ang maawatan na kinunam a happy family at drawing mo? Anya day, Jay, Yaya? Apay nga, yado ati ubing, iti nagbalatan na kay Daddy kan Mami, iti drawing. Kaayayam ko di may isang ubing, Yaya. Naliday ngamin to ubing, naawan kaayayam na. Kas kanya. Anya? Nalidayak, kaputawan kadwak. Tapno happy family, ninayunak ti drawing ko iti may nga ubing. Apaw, naglaing ka na, Alpha. Nalaingat ka di, Yaya? Talaga, nalaing ka. Di na ka lang amin may dayong ni Daddy. Di naman ngamin kitkitaan, nagiti-score mo iti examen niyo. Di na maamiris a paglaing ang pwede da drawing mo, nagpinas. Kanuray ni Mami. Di na makitkita dagiti grado. Nakanahal mo na makumikom iti trabaho.
Saan da kapatpat gan? Iba kada nga ubingak pay. Idin to tapo namat kabalasitang akon. Ala. Paliwan tanton tiyak sarita, may papan itiday ta. Irwar mo man kiti da kita libro ang tagbasa ka. Isuro ka kadagiti saan mo pa'y nga mo. Makaikawat ikawan ni Budoy amang sut-sutil kanya. Sakit kasla nagtutulag da kadampyong. Saryo kinpupo yan nagbakasyon. Oray sa anak tayo nagsibog kita kadagitin pamulak anatan. Nagtudumot iti kalman. Ha? Nay. Nasino rin nagsarasaro ko nagturong dito. May saba ka. Marigrigasa na wag na. Ay, apong bakal. Papanan niyaw? Ay, nakadano nakmatlang dito. Ha? Ay, si Kane. Kamote. Kwa. Kamuto, tinagan ko apong. Sana kamuti. Ay. Anya nga minaya jay. Imbunyag ko ide ti sirok ti latok. Anagan ti apok iti tumang. Ha? Ano kasta? Ada sapulin yung apo ko yung ititumang? Wan. Siyak ni bakit mayang. Anang sumang ide. Iti kiwing asintas ti busag ti anak day di apok. Ngagnagan iti patani. Ay di patani. Tinaani ka mo te nga apokok iti tumang. Ay. Siyak ni apok mo amayang. Apokok day di patani. Ay. Apong mayang? Patani? Ay, mariyamot ti apong ko iti tumang. Kwa? Ay, san apatani tinaganday di inang ko? Balatong ti amo kabirngas na. Why, nailipat ko na ya. Balatong gayam saan apatani day di apok. Ay. Kaputa agpada abukol. Patani kon nakmuten ken balatong gayam. Anya. Ay, nukasta. Da kayo ni apong Maria nga apong ko iti tumang? Anya nga ikat malagip nakmatlaan. At iwan kansa. Tasa anak nga kabaw. Idin to tasi kagabaw ka na. Ay, apong, di kaya kuya kang di kaya katawan. Di na sayat. Mapantay iti kalapaw, taglinong tayo. Napudutan ti darang ti ini. Ito'y apong, ingkuyog kayo, iti balay ko. Sumir kayo apong mayang. Dito, iti balay ko. Sumber kayo. Nay. Napanog kayon sa unay anak na. No, inubanak ko mga men. Ay, ano, agoy ito'y dilak. Ala. Ay, saan apong? Di na sayat, agtugaw kayo, tap nagsublit di dilay ako, matilbon yung tugid ay. Kwa. Agoy ko naman. Agoy siya kagpaisaw, nagatindag. Bangkito ti pagtugawak. Sige ako. Bangkito. Kaya kita palang. Mabit lang nga ron. Alagyay bangkito di kusina. Adaya ka ti bangkito na di amang kao. Panawang kay Bate. Ay ako Diyos. May busang tiyangas na. Ay, mapaw. Ang mga numaunat dito'y balay dito nang tuntun kanyak nga apong ko. Ay, saan kumamot apo? Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Lumlawak Kaslasan ba't tanyag kabaw ni katugangak? Diyay laki na arap nanti problema no dadtuma.
Kainmalaldawan nga karkarawa. Maday! Maday daytoy! Maday! Aday tan, akaron sa matang diarap nan. Nagdadakkel ti mulagat kun iti kunak. Ngam, apay ngay, anakos na ulat tati makita. Ay, maday! Amang, apay nga karkarawa kayo? Saan kayo kadi makakita? Ay, saus, sa anak abulag. Anya sa anak makakita nga ibagbagam. Ha? Di ka man, Pedra. Nagdakkel tupay dagiti mulagat ko. Ha? Aglisi ka di tasangwana. Taamangan no madalapos ka. Ay, ne. Sana siya kaya dahi tisango yung amang. Ay, sus. Nadungpar yun dahi ta refrigerator. Kung nga aglisi ka, anyangay kat nadungpar kan. Anay ko, nagtangken kat gayam ti bagimon, Pedra. Anya? Ay, kumaron saman ti kabaw dan. Dandanin malpas ti kontratam kada kami, Pipita. Kat itapay laeng, agyaman akon kan ka. Ha? Ngay, nagsapa na panagyaman day tamam. Kanawan matirong ba nga pagyamanan yung kanyak na kompleto matiwawata ka sweldo. Anda pa'y bonus ka. Ladlaw ko saan una yan anak karo ti kinakabaw ni Katugangak. Kang Ronan na ni Alpha. Ma'am, Nalaing ba't gaya man ngagbasa? Kan na nga to dagiti score na kadagiti examen na. nakita yung gaya man nagiti text paper na, ma'am. Wan, kat maragsa ka na. Tilaangan problema ti anak ko iti asawak ti pakariribuka ak. Di nalata maywak si ti panakaupay na. Gaputa babae ti anak mi. Ada solusyon dita, ma'am. Ada ka di amo masolusyon, Pipita? Ada amo ni Alpha. Ay, amo ni Alpha ti solusyon dita kung ako, ma. Ni Alpha? Wen, ma'am. Di kay madanagan. Sakbay amalpas ti kontrata. Masolusyonan taon dita problema yaw. Ay, udayam. Ada kan tupay la ditoy inton anibersaryo ti kasarmi kani sir mo. Ha? Kasa ka di, ma'am? Wan, Pipita. May kasangapulo kat upat nga anibersaryo mi inton maudi abulan mo kada kami. Ayos sa, ma'am. Maki-anibersaryo ak tupay gayam sakbay nga gibos ti kontrata. Naawatam dagiti baga kamote apok. Ah, Naawatam dagiti no nakakaslalaya. apong kayo at talaga. Dada kayo gayam ti ina, day di inang ko. Katwan, kat ti pamilya karabas, kalayat, kan kalikip, kat may sati po untang apelyedo. Ha? Iso ti apelyedo day di Diyos ti alwad na anang iputot kan ka nga agkaruskos. Ah, ay apo. Maulawak ka dagiti bagbagayo apong. Nga mala. Uray tan nalawag mo't at talagang apelyedok ti karuskos. Nga apelyedo mo't day di amang ko. Wan, iso nga, itulod na ko, na dyan na kaya nakak. Ah, Matayak no bigatan. ala. Eh, saan kayo pa'y amatay apong? Ay, nalalaing ka, ayang siya. Ah, Malala. ha? Ubaan na ko, apok. Ay, Uray italaang matamarik nakti. ha? Idungom kanyak nga apong mo ititumang. Agawid kayo at talaga na apong? Wan, naidanon ko mutunti mensahe. Nukasano, ti panagkakabagyan, dagiti nagrarapang apole. Ah. Ita, amo maun, ha? Nga, wag na pong. Ah. Nagrarapang alaya. Ay, nagkakamang nga kakabagyan ko na kuma. Good. Ngalala. Ubaan ako, ayulog dito'y balayaw. Ahawid ako. Di pagtugawak. Ha?
Ha? Bakit so? Diyak kaya't dahil tapalang ka. Ay, mabit lang rin alag dita kusina tay bangkito day di amang ko. Ay, susapo. Ay na, hapo Diyos. May busan ti angis na. Ang mga numaon na dito'y balay ko day tanang tuntun kanyak nga apong ko. Ay, saan ko mamatapo? Yan nansay bangkito. Ha? Ay, ada dito'y apong. Umayon. Ay, yada dayo, mapo, amaunat. Hintayin lang mo ka ng lolo. Alfa. Abay nga kalkarikay ka, Alfa. Nagkano ka na. Entayon, Injay. Ayan ti Ado, apok-poklaw. Nay, imuna ni Lolo Julio dyan driveway. Anda Injayan da mami kin dati, Alfa. Kita umpay ni Lolo Kita ang mo ni Aya. Alam, nagkukuntong na kitigurong na din to tabuksitan. Saan na ba kay di kinatang ni Mami a swimming trunk? Nagadukit din naman dildilaw mo. Umay kakit din. Alpha! Daddy? Apa yan di ka palaggaraw nita? Ibuy-guyod na kalangarugan ni Pipita. Umay kayo aglukan na, tamapantayaw. Uwan, Daddy. Anyangay. Unak tumat. Oh my God! Gusto dito yan, napagpwestuhan tayo. Na-press ko. Naatapan na iti bulong tinyog na ito. Uwan nga ron. Temporaryo la paglinungan nagtagpipiknik dito'y beach. Unayan ni Amang. Andan itayan nagitagtutubo anadanon tayo dito'y beach. Uray saan amang ngag dito'y tibagbagana. Kasla maawatak babaan tigaraw na. Imbagtasan ko anatawin, ti kinalaing na amang buladas. Agpapas itan ng agbuya, iti ibagbaga na pukpuklo. Adagla ko iti pukpuklo, hani? Ayang nata gumatang tayo. Apayag katawa ka, hani? Ayang ti aglakla ko iti pukpuklo. Gumatangak. Nayon ti pagsasangwan tayo. Salapod no apukpuklo ti ibagbaga ni Amang. Ayang nga rod. Nagidyan nagwawas na'y alup-lup po. Ngayon kita mo nagiti kasangsango nagagtutubo. Anya? Piliyo ka batani. Nalaing amakigayim ni Amang ko. Nasidag ka nagiti agtutubo. Ta feeling yang ngamin. Nay, ayan da Alpha kan Pipita. Unyag paiso. Ayan dan. Dadya Mami Alpha. Kanyat araramitan na. Ako'y iti darat. Kasla, nagabgaburan na. Asos, hindi kitaan, honey. Simron samot ti ubing paya panunot nan. Anya? Nipipitan sa di gabgaburan na iti darat. Uwan. Bay amlaang. Simromanan ti kinaabnormal na. Mga no. Nay, bimbangunan ni Pipita. Kunak nga rod abay-bay amlaang ida. Dayjay, nagtarayan ni Pipita. Nay, kinamatan ti anak mo ni Pipita. Nakaragragsak ti anak tahani. Di ka di maragsakan ang makakita ken ko na ita? Naragragsak ako man no lalaki ti anak ta. Ang mga nusak paikat nga tati kakinkinlamat ti anak ta dito'y beach. Ay, aging ga ita, di ka pala may liw-liwag ti pan nakaupay mo. Agpaiso na ita. Kumaan mo. Honey, adda tayo dito nga agaliwaksay. Iwaksim pala ko maday ta apakasiksikuram. Amang, itay kayo pa'y nakadalupisak dito'y kadaratan. Umay kayo, tamangan tayon. Apay aya asing nga anak. Mayat ti pwistok dito yan na. Agboy-boya Di kaya pala na umaaya amang boy-boya ka nagtipukpuklaw. Nasidgan nyo pa'y iday tayo. Nagmayat tupay. Makaikat iti siksikor dagita. Mabuy-buya. Uray, tamaki tayo matlat ta ida, idayan ti panganan tayo. Ituloy yung ti agbuya idayan, bayat ti pandangan tayo. Sugak pa
Pay, iso sa anak pa'y amangan. Anya kaya. Amang, Ingkay jayan tagbuyak pay. Paidam kayaw. ha? Sige, ipapasyungarod kag buya kada ganyan puklo. Sir, papayagan na kayo ni ma'am. Pangantayo ka noon. Uy, ay sikaman lat mga yaban ka ni Amang Pipita. Ipakat naman ti kinasulpeng nan. Wan, sir. Sa akong ti makamu ganilulaw. Samaruno kayo. Wan, sir. Ay, lulaw. Intayo mga anong tagawid tayo to ka noon. Ada ka man amang singanya kon pilat. Talaga akasta, no pa nagtutukak, lulaw. Agin na sinagdapilat, batog, kas kadakarag. Anyat kinunam. Ayan tibat o kas kadakarag. Pinakawang ni karag, lulaw. Dapilat kan batog na tiyanda dito yan. Ayan tibat o. Magitlaan, lulaw, ha? Tumakder kayo. Picturean kayo, man. Apaw, day taman. Retratuan nakman nagpaisaw. Remembrance ko dito'y Blades. Wan, lulaw. Doon madamdama. Nakita mo to ni batog. Tumanlikudak ijay ayan dagita agdidigos ababalasang. Isuda ti background ko. Mabalain pilat. Mabalin amin. Batog. Sige. Agisem kayo, ha? Retratuan kayo. 1, 2, batog. Mayat ti pan nakaalak. Nairaman matladagi jay pokpoklaw. Wan, lulaw. Tayo yan. Kitaan nyo ti picture yun sa cellphone ko, ha? Apaw, nagtaar ti magbagak ka, batog. Batog kalaabat. Og. Ayan ti batog aya. Dahil taman na, lulaw. Kitaan yun. Dahil tao. Ha? Ti retratok ti bagbagam abat. Og. Wan, lulaw. Katno retratok dahi kawi. Siyak dahi kawi. Takayaw awan kurang, lulukulyaw. Isungay ta, ang kuyog na pilat kan batog. Ha? Uwan aya. Kaslabat ugak. Tapandi ka. Salbag. Ha? Isagsag maknak jay timawigak. Anang iputot kanyak. Mabisina kaon. Iso nga raw, damapan tayo mga ng lulaw. Lulo batog. Mabisin kayo? Mangan kayo, lulukulyaw? Mangan kamutan Duata amangan. Sigod mo taduduata manipod lo ni sa kingga biyernes lulaw. Ago pisina da sarkin ma'am, mapan mo tag eskwela ni Alpha. Sungaraw. Dinagbungsot dahi di ikang ko. Inkarkarik asaan kunto amalipatan ti karing-karimi. A single forever. Apa? Nagmayatay? Single forever? Forever single kayo, manipod na tayo dahil di lula ikang? Wan. Ngam, nagrigat gayam ti single forever. May mayat matlaan ti double. Ha? Alan, duata amangan. Mangan kayo kitdeng. Duata amangan pilat. Pilat man ang... Uray birngasan nakmatan itibat og. Mayata. Basta, duata amangan. Mabalain pilat. Nakasagana gaya mo ti amin para tiya parambak ti anniversary ta, hanay. Wan, alerto ni Pipita. Kat... Ada sorpresa kan ka. Maragsakan kalakit di, tapulos nga taadikan ng namnama. Anya day ta? Uray siya kat kunak no awanan. Ngam, adanton ading ni Alpha. Anya? Di ka man, hanay. Manor ti tawan ni Alpha. Di ka mamati? Ingagarak adi imbagakan ka ti panaglangan ko a panagbinulan.
Ngam, itata positive ti pregnancy test ko. Naskan ama-amuamon. Talaga? Oo, saan ka lang arakupan? Sa kruyan ka pa, honey? Ay, kakadihani. Ang mga lumaipatan na. Kat maalisan ang lakit nga roon. Ay! Mami, anya di kinanayo? Ayan tay drawing mo idi akino na ma-happy family. Ay, adda ijay headboard di kamak, Mami. Impigkat ko ijay. Ingkalaan, taumay ka tay pakita ta ka ni dadim. Ay, saanan, Mami? Inong tanak idi nakita na nga agdo-drawing nga. Amok asanan nga agungat. Anya jay kinunam idi? Kayat mo nga da ka ay ayam mo, isuadwa nga ubing din drawing mo? Wen, Mami. Talo tayo la ko mga i-drawing ko idi. Sa anak man anaragsak, tawan ka ay ayam ko. Iso akayat ko, +1 di i-drawing ko, tapno, upat kayo. Nasaririt to'y anak ko, Lani, Mami. Nagirot ti arapop na. Nangin ko din baga niya alfaman. Gusto din baga na +1. Wani ha. Nasaririt kagayam. Ha? Saan dakon nga ungtan, Daddy? Saan iha? Kaya't kula unay din drawing mo happy family nga ibagbaga ni Pipita +1. Asika kanutin ang ibagay ti +1. Kaya +1 iha. Jak mo. +1, kaputadan ton ading mo. +1, tipas nga ikonto nga ading mo. +1 di ading ko iti happy family. Ma'am, +1 lagayan ti solusyon ni problema yung kinisar. Ubunan niya. Yak nga'y pila. Ha? +1 kadimat, iti single forever. Nga inkarkarik iti day di ikang ko. Ha? Ala ni Lolo. Bitan, dadaye, miti nagibusan, iti istorya, nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman na tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat, tuy bida tayo, ani, Super Pepita. Sa pailang pumatan, naniliwa kayo, pabayadin kita ito nga drama, tapos daw makaiba ay tiraksak, keniliwa, tagiti kapatasan, tuy bida tayo. Intan sumarunong naman na di mo ko manipipata, di like, and subscribe. Ken pakishare met tayo dahil nga video tayo. Agyaman na, kata kayo amin, nga nakipagdingig.